Natong ablihan ang atong mga Biblia sa Hosea chapter 8 verse 7. Atong andamon ang atong mga Oseas na siya sa Bisaya, mga igsuon. So Hosea sa English. Chapter 8 verse 7. So kay nagpugas sila og hangin, bagyo ang ilang anihon. Wala mamugna ang ilang gipugas. O wala mamunga ang ilang gipugas, busang wala sila'y makaon. Kung mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon niini. Usbo nang ubasa, Hosea chapter 8 verse 7, kay nagpugas sila hangin, bagyo ang ilang anihon. Wala mamunga ang ilang gipugas, busang wala sila'y makaon. Kung mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon niini. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa imong mga mensahe karon, salamat sa imong mga pulong imong gipanghatag. O among pag-ampo amahan nga ikaw ang Dios, magapanalangin niini bisan ni adtong mga wala dinhi nga nagsubaybay lamang Ginoo sa live streaming sa mga sa social media Ginoo. Salamat kayong naabot sila sa imong mga mensahe. And I pray God nga ang kada usa nga niya karon Ginoo mong dasigon lig-unon. Yun kasi mo mga pulong o Diyos nga ang mga taong nagsalig sa Diyos dili mahadlok panahon sa makadungog nga maot nga mga balita. Thank you Father God nga naang kalipay Ginoo kaming tanan mamauli nga ligon, mamauli nga naglambo, nag-uswag og padayon ang mga kausaban magapanghitabo sa mga kinabuhi. Mao ni ang among mga pag-ampo karon og pagpasalamat madawat namo ang among tubag sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among hari ug manluluwas. Amen and amen. Panglingkod ang tanan. Hosea chapter 8 verse 7. Nagisgot siya mga igsuon og kanang naang mga consequences, bunga, mga harvest sa atong mga nabuhat. Mga posibilidad nga mga panghitabo sa umaabot sa atong kinabuhi. So kung imong tanawon unsa ka karon, subayon nimo na sa nanglabay mga panahon ug mao nang nagresulta ka ana. That is why importante kayo tong umaabot pa nimo nga mao to imong pangandaman tungod kay ang nahitabo na. Ang ayan nato nga pangandaman kanang unsa pagyoy mo abot. Wala siguro ay nagtanom dirig mais unya nakaanig humay. Way nagtanom diri og orange nag-anig mangga. Walay nagtanom ani og kanang kamatis nga nag-ani siya og sili. So kung unsay natanom mga igsuon mao gyud nay atong maani. So kining Israel, grabe kayo ang ilahang pagtalikod sa Dios. Grabe kayo ang ilang kahibalo na mahitungod sa Ginoo. Kada adlaw siguro sila ginapakita sa milagro sa Ginoo. Unya dunagyoy aktual nga mahitabo inigsulti sa propeta sa ilaha. Og enough na kayo ni para nga mas mudapig mo ligon gyud sila nga mosalig sa Ginoo. Pero ang nahitabo mga igsuon, bisag kadaghan na silang nakadungog sa mga mensahe gipakitag mga milagro, mahimo gyapon nila ang pagtalikod o pagsalikway sa Ginoo. Og mao ni warning nako usab sa mga kaigsuonan nga naabot aning tinguga. Because ang ato lang ginatan-aw unsay naa karon. Ang anang makapalipay nato karon. Tanawan ang atong mga batanon, dili magtinarog eskwela, unya puros ra barkada, ang ilarang gitan-aw nga malipay sila karon wala nagtan-aw sa umaabot.
O niya, pag-abot aning mga online game, ang mga, saan itawag ana, mga Mobile Legend, Dota. O, sige kung gawar ni nga, sige, og na mo ana, huna-huna ako, no, muhatag ba nag-pension ninyo pag-abot sa panahon, mang-resign, mga tigulang na ta. Nya, kabalog yun ta, nga kining, ang Ginoo wala siya naghatag nato dauton nga liso. Ang Ginoo ningon dito sa Matthew chapter 13 nga, naghatag siya maayong liso. And sad to say, ang mga maayong liso na tanom dito sa tunokon, ang uban sa dalan, ang uban sa mga batoon. That is why wala na puslan. Kabalo ka nga ang imong kusog, ang imuhang tingog, ang talent nga nanimo, ang kaalam nga naa nimo, ang imong pangdungog, ang tanan nga naa nimo, ang imong kamot. Kanang tanan mga maayon ang binhi nga kung imo lang ang tanang itanom sa maayong parasan, mag-ani kag daghang harvest ana. Nasabtan na to. Pero kining Israel mga igsuon, usa sila ka katawhan nga pinili sa Dios nga gihatagang mayong binhi. Pero ang nahitabo, mitalikod sila sa Dios. Ang ilang panahon, ang ilang pagsimba, ang ilang pagdayeg, wala na nila gitanom sa presensya sa Ginoo, tuan na sa mga baal, sa mga larawan, sa mga Diyos-Diyos sa palibot. That is why grabe kayo ang pronouncement ni kining ni ang gisulti ni Oseas or Hosea. Ingon gyud siya katong nagtanom og hangin ani gyud mog bagyo. Gamay ra na ang sala. Akong gibasa na sa Proverbs kay gahapon ang lungkab migaukab mis mga sin dito sa likod. Tong mga sin diha nga sobra gi pintala na mo nya gitaklap dito kay inig mag-ulan bisag asa ning tulo. Unya, Lord, grabe po ni. Nya bisan pag imo nang pamintalan diha panindutan, guba lang gyapon. Nagbasa ko mga igsoon, nabasa na ko sa Proverbs, kung di ka kamang musungkip sa imong balay, matunas imong balay. Sabi sa gamay lang ng sala nga naa nimo, one day ani gyud ka ana. Remember this, magtanom kag usa ka lugas sa mais. Muani na kaana og tagtulo ka puso. Unya sa usa ka puso duna na siya 200 padong 300 ka mga lugas. Ginagmay lang ng sala nga atong gitapig-tapigan, pero someday, 8 years from now. Nganong 8 years pa man, pastor? Unya na, masabtan na ito nag-ayo. So, nawa po takabalog, 8 years ron nimo. Or humana imong 8 years. Unya, makuha na ito ng 8 years. Sa 7 years, mga igsuon nga trabaho ni Jacob, grabing daghana siya, productive kay siya. Para ni Raquel. Pero si Leah gihatag mo tong ni dugang na pud siya another 7 years. So sa 7 years nimo nga tanong mauna na and 8 years na ay harvest. So 8 years gikan karon, grabe kaayo ang buhaton ni Lord. I remember nga niabot ko diri 2013 og nagsugod mis among panimbahon April 31 dito sa ilang Manding Pining. April 31. Rakal pa'y motor anak ni Rapi sa una, mo na i-guide na mo. O niya, siya mo iniingon siyang anak nga, iyang anak si Noy. Si tinod ngalan na to? Rodrigo, Junior to ni mo? Daghan namang presidente sa tunasod. Ningon siya nga, mugawas silang pastor sa Tagbilaran, ngita silang area. Nya, ningon siya, akong tawagan akong igsuon dito sa Lourdes. Sa Lourdes, kay Wakpay Church. So ako, Lord, ug-asa ko nimo dadon ani. So, pag abot na mo diri sa Lourdes, nitubag ni si Mandeng, mudawat mangganit tag-iro. Kana pa niya sila. Ngana. Atiman mangganit tag-iro. Ngana. So, dito mga igsoon, abot mi diri. Enya, gikan na to 2013. Karon ika 8 years ron, kaya pa man po na human. Munay na gani. So dili nimo makita mga igsuon nga sa pagsugod pa lang sa pagtanom pa nimo, sa paghagbas, sa pagdaraw, kinabudlayan. Ma-imagine ra nimo na mga igsuon kung ikaw mo'y magsugod. Unya daghan kayong pamasangil kana drug pusher na. Nadalagbag nga ito. Mura po kog dato dalag laptop. Pero ang sulod Bible. Ang laptop, sudlanan ra. Bag nga sa laptop. Sabu ng suda na. Nya daghan na kayo to na, grabe kayo. Na hagbas, daro.
magkasamad-samad ta, kag-give upon, mura magdi ni productive, mura manig, nga na, pero sige lang, sige lang, sige lang. And after 7 years, grabe jud kayo si Lord. Mao na ni, nanata diri karon. Amen. Praise God kayo. Salamat sa mga kinabuhi ni response mo sa tawag sa Ginoo. So, kanang magkugi kag tanom sa mga maayong binhi, sa mga maayong yuta. Kay naa man po'y nagtanom kag maayong binhi sa di maayong yuta. Munang giingon dito sa Matthew 13. Ngang binhi dito sa dalan, so naagi langgam gikaon lang. Ang ubang binhi nahulog sa tunukan. So nagdungan og tubo, nilabong ang tanom, nilabong pud ang mga tunok, gilupig niya ang ang maayong tanom. Ang ubang binhi dito natagak sa batuan unya kay gamay lang man ang yuta, pag subang sa adlaw laya dito. Pero ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta og namunga. That is why namunga tag kausaban, kisabay na usab na diha ingong amen. Feeling ko lang, pastor. Pero sigurado gyud kang naagyoy lahi na nimo. Kaniadto mo tubag ka kapulo karon, kasiyam na lang. Tubag-tubag kasi mong ginikanan, at least na inabago. Grabe kayo. Unya, sad to say, doon na po yung mga kanang gingon ako doon na sila yung mga maayong binhi pero dito natanom sa mga dili maayong yuta. Sige kag pakig-date anang tawong dili di mo giandam sa Ginoo para nimo. Di sayang ra imong panahon, imong kwarta, imong sabon sig panglaba kay sikag ilis manuroy mo. Tanang kananan inyong giadto. Unya di siya mao. So sayang tong mga binhi nimo unsa man to? Ang imong mga resources, ang imong panahon, ang imong tanan. Na? Gitanong pa to nimog buwak, nahalin na ro 15,000. Hello? Oy mga Kristohanon. Usahay ba? Kanang giingon diha nga, kanang, sige ta og pray, sige tag ampo nga, Lord, pauswaga ko. Pero unsa may pauswagon ni Lord? Nagtuo kag naay tanom patubuon si Lord kung wa kay gitanom? Sa may pauswagon ni Lord nimo. Usa man ang imong giampo nga Lord panalanginin ni usa may imong panalanginan. For example, na adre si Kuya Roger, ingon siya, Lord, panalanginin ni akong baboy, Ginoo mga baboy, yung way baboy ng tangkal. Oh. May nga sinanay si Lord, kining akong mga tanom. Hagunoy og mga kamantay mo ng tanom des likod sa church? Mga hagunoy og mga kugon? Na? Panalanginin nga akong manukan, Lord, pero di day imo. So nidaghan og manok og ayo ang imong silingan, pero ikaw wa kay imo. So usahay ing anang nahitabo. Nganuman tungod kay tapulantang mo invest sa mga talent nga gihatag ni Lord sa tua. Unya ang worst pag yun, kay naamang galing tay gi-invest, naamang galing tay gitanom, dito pag yun dato gitanom, sa kabalotang dili mubunga, dili ta makat-harvest. For example, sa kabatanon, apil-apil siya og mga fraternity. The Bloods and the Crips and the KKK. Nga na, no? Unya, sige lagi na sila kuyo-kuyo, galang, ito, magpadol-padol na sila, ito, itong kagunuyan, nga na, mga, unya, inig-uli, nailuto. O, nga na sila. Walay, dili manarbaho. Walay gipang buhat. Na ay gutom. Nganong gutom, na yuta, di tamnan. Nga nang may tabo. So, nag-usik-usik lang sa mga maayong binhi. Eh nakita na to mga igsuon nga moabot gyud ang panahon nga naa gyud kay anihon. That is why ma-determine nimo imong future. Kamo mga batan-on, muingon na daan ka in the future dato ko. Unya ang Christian mabaw og panghuna-huna, ambisyoso muingana. Unay sulti. Ang mga Kristohanon nga, mga kabataan nga lapad og tinguha sa kinabuhi, nakahibaw na sila nga ilag yun ng maangkon kay naay Biblia nga maoy basihan. No? Wala na nagpasabot nga, dato ka kay kwarta, dili. Pwede kang padatuon, madato ka sa kaala, madato ka sa maayong higala.
you know what? Kanang pagbaton og daghan kayong mga maayong higala, mas labaw pa nang magbaton kag bulawan. Because kung maghigda na ka, imong higdaan kwarta, kanang kwarta di na mo pasan imong dalon ka sa ospital. Mga lata na uban nimo. Una kay mga maayong higala, dadon ka nila, tabangan ka nila. That is why, kinahanglang mahimo tang dato mga igsuon diha sa Ginoo. So, kaniadto kining Israel, nagpugas sila sa mga maayo nilang binhi ngadto sa Ginoo. Nagdala sila mga pagdayeg, ang ilang mga pagsimbag, pagpasalamat para lamang sa Ginoo, ang ilang mga halad, ang ilang kinabuhi, ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing, ilang panahon, ilang kusog, ilang gitanom diha kanunay sa parasan nga maong presensya sa Ginoo. Pero niabot gyud ang time mga igsuon nga dito na sila nagsimba sa mga Baal, sa mga Astarot, sa mga Asera, sa mga Diyos-Diyos. Si Mulok, ang Diyos-Diyos sa Ehipto. Daghan kayo sila gipang tamnan. That is why ningon si Lord, nagtanom og hangin ha? Nagtanom og hangin. Mag-ani mo ang nagbagyo. Karon, kabalo ka ko sa problema nato? Ikaw, Jonas, kabalo ka ko sa imong problema? Magtanom ka og bagyo, aw hangin, pag nag-ani na kag bagyo, si Lord mo imong blimon. Anong gingani mo kunin mo, Lord? Kadinanghag man ka, Lord. Ikaw pa mo ingana. Humanag isultis Bible nga ang tao gihimo ni Lord nga sayon. Haruhay, hayahay. Pero ang tao naglisod-lisod siyang kaugalingon. Hello? Oh, example, paggawas nimo wa kay buhok or naa gamay ra, pero karon gipadaghan ni Lord. Imo na ganing ipa-straight, gipa-curl, gikurulan, giitom, gipula, giputi. Oh, ha? Wala ka nag-ampo ana nga Lord, patubuan niya akong buhok. Gani imo ng putlan pero mutubo ra gyapon, ang buot di pasabot nga ang yawa mo putol sa imong panalangin, padaghanon gyapon pauswagon ni Lord. Kaning yawa mga igsoon hilabtanon. Ang kinaiya sa maayong tanom, pagka naisa nga ana nga malaya, pag naputol na siya, musalingsing siya bag-ong sanga unya green kayo og mas labong pa noon, tama? So ang yawa gusto kaniyang i-discourage. Nga masakitan ka, magbalatian ka, nakay bayronon, nakay problema, mura kag sa tanom nga napruningan. Unya i-discourage ka si yawa, tanawa na unsa na ka, tanawa dili lagi mo pulos na, tanawa na bankrupt na ka, tanawa nagsakit mamatay na ka, tanawa na di. Ingan ang yawa. Pero wala siya kabalo. Kabalo siya. Pero ikaw may wa kay baw. Nga proseso dahil sa Ginoo nahitabo nimo karon gipruningan ra ka kay sa umaabot pasalingsingon pagtaman sa Dios. Munay kinaiya sa maayong tanom mga igsuon. Nakabantay ka mga igsuon kani mga tanom nga dili kayo mamunga bisan pag malaya na naya sa nga magsige buhi gyapon. Sabta na to na. So ingnan ni Lord pinaagi ni Hosea. Tanom man gyud mog bagyo ha. Tanom man gyud mog hangin ani gyud mog bagyo. Pasidaan sa mga Kristohanon, dili na ka nako o dili na ta magbinagsa pa sa sala. Kay kada ra ba nato anhidri, ako na pag-iigo. Ako na pod. Dumot. So dili na ka masulti. Nanay daghan dia ukbo nimo na imong Bible. Usay pili-pilior pag yun nato. Inig-ukab na to. Mangigo po ka. Record re? Panalangin ka ni. Nya og mag-memorize ra bag mga verse mga igsoon kasagarang memorization kanang good promises. I know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you. You will be the head and not the tail. And all these things shall be added. Wala gi-appeal tong seek it first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added. Pastor, na kay memory verse. Matthew 6:33, and all these things shall be added. Maura gisulti. Ang tanan ko na ay dugang. Uy, naay formula. 1 + 1 = 2. Seek first the kingdom, and then pag kinabuhi nga righteous, and all these things shall be added. Kabalo ka, nangita ang tao sa kingdom ni Lord. Nyawa na kay nabuhing righteous, tungod kay nagbuhat paganigdautan para lamang nga katong butang nga giingong ihatag sa Dios maangkon niya.
Nasabtan na to? Ingon sa Job chapter 4 verse 8. Nangita na po sa Revelation. Ang Job chapter 4, ang Job mga igsuon na Psalms, atras ka manay Job. Chapter 4. Ingon diha mga igsuon sa chapter 4 verse 8, sumala sa akong nakita kadtong nag-uma sa kadautan ug nagpugas sa og kangilad, nag-ani usab sa ingon. So, your life after 8 years. Nganong 8 years ka ha? Unsa may imong ginapanghimo karon? Ang uban ga-harvest na. Because sa time nga nagpugas sila og luha, dugo ug pawis. Uban ang mga pag-ampo sa Ginoo. And karon makita nimo ang katawa sa ilang mga dagway nga grabe ka malipayon ngano man nag-ani sila harvest. While nag-harvest ang uban, ikaw naghagbas pa. And timing ra ba jud sa imong paghagbas ting ulan. Di pa ka katanom. Kay dapat manunta to sa tang-init na hagbasan arong malaya na tong mga sagbot. Unya sa hapit na maulan imo na tong sunogon, unya human imong sunog imo nang pugsan inig ulan, timing mo tubo. Munang nagtanom ka sa maayong binhi sa sayop nga og sa dili maayong tamnanan or yuta, gibuhat pag yun nimo na sa sayop nga panahon, disgrasya gyud na sa umaabot. Na atoy ni post o nya na ay ni comment nga niingong, paminaw lagi mo sa mga nakaagin na. Nya kay kining atong dunggan babungol man basta kay ang atong kasing-kasing ganahan. Ay, pag-ibig. Bahala ka diya mama, oy. Bahala ka diya papa. Bahala ka diya pastor. Bahala ka diya teacher. Nigugman ako, I'm in love. Nga na. Grabe, no? So, gisulti diha nga kung makagauma sa dautang paagi, nagtanom sa pagkadautan, nagpugas og kangilad, mag-ani gayod, gikan ni anak. Kisay gisultian ani? Dili mga unbeliever, kaya ang unbeliever wala diri. Ikaw. Kaya na mga Kristohanon, kita, tagahan tagmayang binhi ni Lord, tagahan ta, provided ta tanan. Pero pilion nato nga usahay ang maayong binhi adto matanom sa tunokon. Adto matanom sa kanang dili mo last, dili ka maka-harvest. Pilion nato na. Unya pagka na warningan ta ana, mo bounce dayon sa atong kasing-kasing. Boom, murag ta sige. Na may usahay mga igsoon nga ana tayo, amen. Praise God. Amen. Pero ang kasing-kasing buot ka. Labot. Mano di mag-ani may bagyo, apil ka. Apil! Apil tatanan. Gatuo kag ikaw ra, mga tao sa imong palibot, moingon mo na, kana si tata. Dumang humawan na ng Lourdes. Na? Nya usaray humawan sa Lourdes. Ang katubang, lumintak. Ha? Usara. So, affected tanan. Labi nagmayong. Katubang mga Kristiyan, tiyan may unahon, Kristohanon nga tiyan may unahon, Kristiyan. So, bantay taani kay naay mga pasidaan, warning. Man karon magtanom gyud tag mga maayong binhi. Na? Kanabang sa daplin sa imong dalan, kasagaran imong itanom diha bulak, i-landscape pa nimo arong nindot. Ayaw pagtanom diha cactus, roses, agianan kina roses. Kay inigbawo ka na, tunok jud ka, or nagtanom ka kanang mga bagon nga tunok ko nga sampinit na imong dalan. Unya, kada nimo agi, sige kag bagulbol, hagua kayo ni sige, antos, ane? Ikaw may katanom, ana, intawon. Ayo, Proverbs 19, doon ay mga taong
Nagbuhat og mga pagpakadaotan niya, mo resulta na ang Dios may basulod. Tinood? Nga nung gingani man minimo Lord. Unsa na gusto nimo kanang kada tanom nimo daotan ibton ni Lord niya ilisan hiyag maayong binhi? Karong ang imong ma-harvest is nindot. Ato ta sa Proverbs 11 verse 18. Proverbs 11 or panultihon 11 versikulo 18. Sa verse 18 ingon siya panultihon 11 18 sapagkat tinuod wala gayoy maani ang taong daotan. Apan kung buhaton mo ang matarong, may ganti kagayod nga madawat. So naa kay madawat sa umaabot. Di pwede nga magbuhat una ka, tagaan na kaganti, unya usa ka magbuhat. Di ba? Oh. Di ay usa ka libo, Mr. President, Rodrigo. Unya, sunod si Mana, bunglayin niya dito sa likod. Nagasto na nimo karon ang kwarta, niya sunod si Mana pagka mo trabaho, inigtrabaho nimo, perti kapuya. Wala naman kayo madawat. Hello? That is why nagsunod tong mga nang graduate. Pero basig next year pa po na sila magpasalamat. Magpasalamat lagi niya na po. Daghang nang graduate karon. Daghang nang graduate. Ngayon mo makita mga igsoon nga grabe ka nang moingon tag maghisgot gyud tag kalisod. Nagyud ang tanang kalisod. Pero nganong naabot man ta diha? Because naay reward sa imong pagpadayon og tanom, pagtanom. Kanang mga anak ka, diha man gyud kos pagpanganak sa akong asawa. Munang nakaingon gyud kong ingana gyud di ay. Mabati ni mo ba nga luuyam day kayo ni. Kinahanglan day ni gatimanon, kinahanglan day ning alalayan gyud. Kinahanglan man jud ni ngana. Kay diha ka. Tanang posisyon himuon na lang birahan ni David ngana. Tanan na lang gyud nga posisyon. Sakit gud guro kayo. So nagpray na ko dito sa gawas. Lord, ngana Ginoo. No? Grabe ang imong kasakit. Well, naakas labor. Pero pag gawas na, pagka natawo na, ang imong kasakit, automatic mapulihan dayon og kalipay. Sabta na to? So nakakay maani diya sa mga pagpugas nimo sa luha, mga pag-antos nimo naagyo kay maani ana. Gawas kung nag-antos ka kay nagbuhat kag dautan. Kana murag mag-ani pag yung kagkamatayon. Sa championship. Muna kinahanglan natong masabtan karon. Hosea chapter 10, balik ta sa Hosea, verse 12. Hosea chapter 10, verse 12. Hoseas na siya sa Bisaya, mga igsuon. Hosea chapter 10. Inaka Hoseas. Ingon ang verse 12. Sultihi sila, daruha ang inyong uma. Ipugas ang binhi sa katarong. Aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Panahon na nga pangitaon ninyo ako. Ang Ginoo aron ipaulan ko kaninyo ang kaluwasan. So ipatanom daw, ipadaro na. Ano ato mga garbog, bungkagan na, daruhan na. Kini nga to ang mga walay pagpakabana sa pagkinabuhi mga igsuon, bungkagan na. Nga naman, wadyo kay maani. Kaya kanang tao mga igsuon sa maglingkod na siya, dili gyud na siya, ingong wala ay bakanting murabag ka ng radyo nga wala gion. Nga natugra siya, wala ra gyud siya. Gayaw, wala siya. Kining tao pag naglingkod na siya or naghigda nga di katulog, magsig-andar ng hunahuna. Gani, kasagaran sa nabughat, wala na sila gaaswat og mga bugat nga nagtrabaho sila, nga nabughat na sila kasi hunahuna.
mo man ay makapabughat og ayo kini magsikig huna-huna mga igsoon. So imposible kaayo nga di ka makahuna-huna unsay maayong buhaton. Because sa kada adlaw nga mahurot, that is why sige ko pag Lunes na gani, muingon na dayon ko sa Lunes, huway man na. Muingon ko sa akong wife, unsay imong schedule ugma? Kay kung nasa schedule ugma, di ko maghuna-huna ko sa akong buhaton pagkaugma. Kay mo drive man ko niya, ubanan man ako siya. So mutubag po na siya nako, ngano day magunsa day ka. O maglangkat ko ato, magkuan ko anang muna akong pangbuhaton. Ug na kay lakaw kana sang imuha. Ngano man? Tungod kay sulod sa usa ka adlaw, pag wala kay mabuhat inig katapos ana, kana nga maayong binhi kinasayangan na kaayo. Unsa may maayong binhi nimo anang adlaw? Tanang maayong binhi gihatag ni Lord nimo, imong pangdungog, imong pagpanulti, imong panglantaw, imong kusog, imong tiil, imong kamot, tanan naa. Nya wala nimo nagamit anang adlaw, sigurado na. Pag nakatanom kag lubi, nakatanom ka og saging, nakatanom kag bisag unsa, nagamit na og imong iampos Ginoo, Lord panalangin nito. Naa kay ampo. Nadaghang kay kag-ampo, Lord, mamunga tong lubi, mamunga tong saging, mamunga tong talong, mamunga tong sili, mamunga tong kalbasa. Pagkasunod bulan, grabing harvest sa imong silingan. Kay kato dahil imong gipang-ampo mga tanom sa imong silingan, ikaw kay gitanom. Muna'y kasagarang pait kayo sa atong kahimtang mga igsoon. Unya, dunay mga gitanom nato nga dugay mo bunga, naapoy dali rang mo bunga. Naapoy tanom nga mo bunga, panahos din bunga. Naapoy mga tanom nga kung imo siyang itanom, mubunga ra gyud na siya. Naay mga seasonal nga mga tanom. For example, ang dugay nga mo bunga kanang lubi. Pag ato nako sa ubay na imbita ta dito katong pag Thanksgiving. Unya pag pauli nako ningon kong mangayo ko anang lubi. So tulo ka buok ang lubi nga akong nadala. Nya pagabot diri akong gitanom. Duha ray nabuhi. Kay gidaog-daog sa kanding ang uban. Now so dagko na ang lubi hapit na siya mubunga. Na? Ikaw pwede mo ingon nga, yes, pag naadyo kay itanong mga igsuon, naadyo kay makita in the future. Nay akong papa, tungod kay ang akong papa, farmer man gito, magsigir man gito tanom. Bisag unsa na mga saging, bisag unsa na itanong. Munang sa amo maibog ko, inig uli na ko, inig abot ako diri. Saging binitay tag 100. Manto ka ng Jollibee. Na gasuroy-suroy des gawas nga gainganak saging. Tagpila po na manong 100. Ha? 15 ra ka buok 100. No? Nga naman, sa amo ibutang lang atong ilalom sa mga katre, ibutang sa ilalom sa lamisa mga lata na ng uban. No? Kay dagag saging ang akong papa. Unya, muingon na akong papa. Og magtanom mo, palimot-limutan ra ninyo, labay ang mga panahon, ana mo'y maani. Unya, kay sa mga batanon, dili man nato na ma-realize, kay ang lami sa mga batanon, basketball. Gustong maglaro ng basketball. Tinood? Lami mo ni mga batanon, gun magkuyugay kanunay, o suroy-suroy kanunay. No? Pero maghisgot na gani ka kanang practical nga pag kinabuhi, dili kayo nato na. Wala na sa mga hunahuna sa mga batanon. Gani, lami kayo ang imong feeling nga may bawaan nimo nga kining na-crush kaniya nya siya nagka-crush pud nimo. Lami kayo imong feeling ana, wa ka naghuna-huna atong unsa may palit ako diaper ani in the future, gatas ani siniman na. Tag 800 ang box. Wala nimo to na huna-huna. Asa may mamuyo ani ha, usa may among puy-an, usa may wala na. Ngano tungod kay kasagaran ang pananaw sa mga tao, nearsighted siya ba? Naara sa duol, ang unsa ray naas yang palibot, mao ra na iyahang i-enjoy, mao na niya, wala niya tan-awa unsay mga umaabot. Kaya sa Biblia, mga igsoon, dili mayap ang mga pagdasig ni Lord, nga sigingong pangandam, look forward, tan-awa sa unahan. Kaya kung magtanaw ka sa unsay naan nimo karon, ang makapalipay nimo mga dautan nga mga buhat. Pero unya ang makapaguol og ayon nimo mga dautan pong panghitabo. Kaya nga naman ang kayuhan kanunay tuas unahan, kanunay tuas harvest.
Bisan sa elementary, pati mga igsoon, grade 1, grade 2, gitudluan ta ni tipaklong og nilanggam. Na kini si tipaklong habang umuulan, ay habang mainit, paganyan-ganyan lang siya doon sa likod sa church. Itsa-itsa lang ito. Lukso-lukso lang ni si tipaklong. Unya si Olmigas, hala, sige hakot, pagkaon, sige hakot, o pagkaon. Panahon nas ng ulan, mga igsoon. Wala na di naman ka, gilantan ba niya, COVID pa dyan si, gilantan ng tipaklong. Ninuktok taon sa balay na Olmigas, ayo Olmigas, na pagkaon diha. Kung kining Olmigas, mga igsoon, pareha pa nimo, imog yung ino, natanawan na sa kamerisa kada, magkurog ka diha, kuyak pa, nunta ka diha na. Katauan ako nimo atong hakot-hakot na ako pagkaon. Nga na, no? Gikas pagkabata, gitudluan kita. Nga sa umaabot na tay anihon. So na ay mga tanong pong dali ra kaytang makaani. Unsa man ang mga tanong ma? Kanang mga dili lapas og mga bulan. Ano mo tanom ka mga igsuon o kanang kamuti nga unsa tawag ana dire? Gay? Ha, galay na sa mua. Walay eldre, so dapat gaay. No, nagay man nga galay man. So gaay. So sa mga igsoon, kanang galay pag natanom nimo na, inig ulan-ulano na, dili ganin na kaabtag 2 ka bulan, na anak kay pwedeng mautan anak. Makakuha na kag dahon. So naay mga tanom nga dali ra nimong maani. Nasultihan ka nako, na kay gipangbuhat nga dugay kayo because we know nga kining dagko nga mga panalangin, taod-taod po nimo ning paabuton. Mga dagkong kadaugan, taas-taas ang panahon nga gikinahanglan, taas dagko kag mga problemang pagsulay nga ato bangon. Like ni David, sa wala pa niya naangkon ang trono sa Israel, nagatubang una siya og mga karnero. Usaw man nimo pagbantay sa usa ka nasod nga katawhan, nga di man gani ka kamaong mo patuktok ka ng manok ni mama nimo tulor ka buok. Kabalo ka mga igsoon, kana mga taong daghan kayog buhi. Na siya mga babuyan, na siya manuka, na siya kandingan, na siya nya sa usa ka adlaw na atiman na niya, bisag wa pa na siya grado, himuan ang mayor sa inyong lungsod. Kaya niyang dumalaon ning lungsod na to. Pero kanang bright kayo, bright kayo ng mangurakot. Hello? Muingon na dito, day, ibutang diha sa resibo, 200. Oh, sir, 150 naman yung amo ang baligya. 200 day, 200. So, inig-liquidate na, walay korupsyon. Nasuway ko na mga igsuon tungod kay nagtrabaho ko aning kaning construction unya dito sa Bilar kaibaw ko sa sistema. So una dito ko sa kanang adi na nako i-mention po kay wala ra ba na sila gabayad nako nang i-advertise pa nako ilahang hardware. Ingon siya, sir, sa kada kabilya sir pwede imuhaan ni 3 pesos. Na imagine na. Ang kabilya nga among orderon moabot og tag 4,000. So 3 pesos. 3 times 4 nako 12,000 kabilya ra na. Ha? Simento na punta. Sir, kuan lang sa simento sir ha, mga 5 imo ani. 5 kada buok ani. Di mura po kag iyay. Minuta po ni oy. Tinga na. Nato ko Speakers Hardware ningon sir, naa mi discount ihatag nimo kay kanang first pa nimo nga customer kanamo ani. Nya dako-dako man nga project nami ihatag nimo. Mauni ang tanan nimong bayran pero ang naa sa resibo. Sabi ko, pwede ka ayon ni ba? Ma-rich kid ko ani og kalit. Pero naaman tay pulong sa Dios nag-ingong. Ang mga kabtangag bahanding makita nimo sa dali nga sayon nga paagi tugkag pako manglupad. Kanang atong mga anak magsik-usik-usik og tubig. Tungod kay kitang inahan kita mo'y nabuktot pangabo dito sa uhan. 2 ka container itom. Pag abot sa balay ang atong mga anak pag nangaligo na sila, grabe, ditso-ditso. Di ba usik-usik? Nakita, uy, pagsabundaan, pagsabon.
Nga naman, ang tao dili ka maong motipid, hangtod nga siya mao'y makat-on pagkabo. I mean, dili siya makat-on pagtipid, hangtod nga siya mao'y magkabo sa maong tubig. Hanga kayo. Ayan, gasto-gasto lang. Mauning kita mga ginikanan, i-involve nato ning atong mga anak sa trabaho. Itong mga anak, sayon ra kay na mayo pa, tagay kong 50 pang load, kay na duwa ni nako. Tagay kong kuwan pa be, paliti kong medyas pa, paliti ko, ang amahan, wala. Magtrabaho yung taon dito, hala, kaya nga na dito niya, ni us-us na yung shirt, na buslot ang brief. Kaya wala, nakapalit kay para sa anak. Pero suya ang imong anak, dala dito, i-labor na dito, painitin, nagmasa, di ba makaingon ng grabe, mangita kwarta. Inig kadawat niya, sweldo din na niya, basta-bastahon lang, patakara sa gasto. Kaya kabalo siya, giunsa, pagpangita. And you know what, mga igsuon, last Sunday afternoon, doon na yung sa kababayi, sa Old Testament, nga doon na siya gamay nga lana. Niyato siya sa propeta, uningan na propeta, alakaw, panghulam dito silingan o mga tanang bakante. Unya sudli sa lana. Unya samtang nagsulod siya sa lana, mga igsuon, ang mga anak, ipangsugo niya na, manghulam ta. Unya pagka nahulaman na nila tanang bakante, bakante ha, bakante. Ilang gihulaman. Di ka pwede mayo, ate, maglungag mi te, paulamang may kaldero. Sudli, biya po. Siyempre, mulong ako, pag di naman yung sudlan. Bakante lang, ilang gihulaman. Unya, pag-abot ng mga igsoon, ningon diha ang propeta, sud mo sa inyong bahay, panirado mo, unya, sudli tanan, sudli. Ningon diha nga, ang gamay lang kayong lana, nakapuno sa tanang kahon-kahon, drum-drum, o tanang mga bakante. 1.5, 500 ml, 300 ml, tanang bakante na puno nila. Apil pang kaang. Tingali. And after that, ningon, ibaligya na, ang halin ana, kaya na nimo ibayad sa utang, ang sobra inyong ikinabuhi. Unya na pa mong ginangdaghang lana, hala pang uli ito, ipang-uli ang mga basiyo, unya sudli pod, pasalamat. Grabe no? Ang iyang mga anak, maoy nang huwa, maoy tigunit. So ang mga anak na-realize nila, lisuda day kayo ning trabaho ni mama, trabaho ni papa, lisuda day kayo manginabuhi. Muna mga anak, nagkat-on po conserve. Nagkat-on po sila nga magtipid, nagkat-on po silang pahalagahan ang anong meron. Wala sila nagsayang-sayang. Talagatanawan ang atong mga, natay mga kuanireng nagatubo og humayan. Si Kuya Jonel Olino, asa to? Muingon dyan na, hulog ni mo ng bumho, kuha. Dili sila pwedeng makakita og mumho nga natagak sa ilawom, nagkawasak-wasak, nagkabungkag, naa sa lamisa, nagkatag nga mga mumho. Nga naman tungod kay ulan og init, halos maputol na lang ning likod og ingon anak tanom. Naka na mga anak nga usikan, kusog kayo makasayang-sayang pagkaon, dahil anas umahan, ibulad na dito. No? Nanapay na ito mga anak, hala di na unta ni maapil suwali. Ayo. Anang grabe na ni mong trabaho ayo nya na kay ani nya na kay gamay nga income palit kag sudan. O nya ang sabi ng mga katigulangan, moingon ang katigulangan, habang ang sa ikli ang komot marunong bumaloktot, tama? Murag giun sa pagsulti na. Kung gamay ang imong habol, dapat makamao kang motikot-kot. So kung gamay ang imong income, tipid-tipid lang muna. Hello? Kung ang imong income para sa lugaw, di lugaw sa. Hoy, sweldo ron, tala, litson, pagkaugma. Ngutang na puta kayo, nahurot na. Hala. So na, mga ingunana, mga igsoon. And then ang problema pa dyan, ato mga anak magpili. Magpili ko sa kanon ba? Katong kingo na, hotdog ako, hotdog. Anak, na paliya, pait, hotdog ako. Nya kay palangga man mo lagi imong anak, hala hotdog. Hotdog lagi. Ini kadako na hotdog lang na ha. Pag dako na siya, high school na, mama apple nga cellphone. 50 mil.
Anak, nindot man po kamera nina. Oh, bibo. Tag 12,000 biya po ni, 8,000 biya po ni. Apple lagi ako. Tagaan po ni mag-apple. Konsentidor. Pagkalit nga mawala kang ginikanana ka, kana na lang imong mga anak mabilin, luoy kay na sila. Way siguro mamaligya na lang na silahang silahang kaugalingon. Luoy kayo. Kaya naman pinatuyangan na to. No? Pinatuyangan na to mga igsuon. Anak yung pagkaon, magpili-pili. Ingon dito sa wali ni Pastor Bong, yung mga anak, gutom ko. O, nay gulay. Di ko mo kaon na gulay. Ayaw kaon. Gutom ko. Nay gulay. Di ko mo kaon na. Ayaw kaon. Simple ra. Ingon ang Proverbs, ang taong gigutom, bisan pait nga pagkaon, pagakatamisun. No? Kami sa una mga igsuon, nabot yun sa time because ang among kinaon yun sa Bible school, tagsara kayo may maka-encounter og sardinas, nya kinalipayan na kayo na sardinas. Nga naman, usahin pag yun gani mga igsuon, maglungag og luto, unya butangan na siya og inigkuha sa luto, kadtong sardinas ihuwad atong murang bowl, unya butangan na nagsili, unya suka, unya asinan, yung tuyuan, unya harong mudaghan, unya ibahog na dito atong kanon, unya mangaon na may. Ingana ni mga kamot, istoryahanan na nagpahuay ni mga kamot ato sa planggana. Planggana may mong kanan. No? Pastor Lalaine, Abigail, Pastor Marisa, kato si Crisani. Basta kay, unya ako'y bayiran, ako'y lakiran na sagol. Kaya, first year ko itong, ngani din sila mga odre. Magtanaw mga itsurahan mo ni sila. Pag mga una, ingana nito, mahuway. Kaon, ngana. Ati, wasa pastor? Ha? Ingana na mahuway ng mga kamot atong pagkaunan niya pag hinig hungit ngana pag yun. Ati, wasa pastor? Dito. Ingana mga igsoon niya, nay sardinas, lami na kayo lipay na kayo may anak. Ba't niabot yun sa time mga igsoon nga, kanabitang di namin ginahamuka og sardinas. Uy, sige na, antang sardinas. Diri na may atos buhol. Fasting pa bitaw may 3 days. Kabalo mo mga igsoon ka nang fast may og 3 days, gunit-gunit na ko sa bungbong kay mura nag naunsa naman mura si Michael Jackson lakaw. Gutom nga naman ka to. Fasting first time na ko ni fast yung kog 3 days. Kabalo mo naghuna-huna nagyug ko bisag unsang pagkaon nga di ko ganahan basta nakakaunon jud ako. Nilami og ayo ang sardinas. O sa may ganahan ni mo karon, sige kang reklamo. O sa may sige ang ginawas. O sa may sige ang bulad. O sa may sige ang lechon. Sige kang reklamo sa imong sudan pag fasting. Di ba makaingon ka, praise God lami akayo, Lord. Nga na. Magpili mga igsoon. Ang taas na kayo tanggi, lagputan. Wa kay gitanom di ka makaani, pero naa kay gitanom makaani ka. Pero kung nag-ani, dili ni supakon ni Lord, iyam ning pulong. Pero kung nagtanom gani kag dili maayong binhi, sigurado na. Sigurado na gyud na. Amen. Kanang mo yung ka, Lord, giyahi ko Ginoong maabot ko gluway. Gasigi kag lakaw paingon og lubok, paingon og padung sa maribuhok niya nilapaw na kas maribuhok, padung Lord, sa luway please. Di adere ang luway, padung ikaw, padung kas maribuhok, padung kas saluon. Nya sigag ampo, maabot kag luway. Murag tubigon ra kadapit. Hanga kayo. Nasamtan na to? In other words, pag mag-pray kag blessing, nakaigibuhat nga insakto. Pag mag-pray kang, Lord, makaani ko, nakaigitanong. Pag nag-pray ka, Lord, makaihaw kog manok, nakaigibuhing manok. Di kay manglitag ka. Ha? Ayo? Wala na dire. Kuya kayo. Mag-pray gani ka nga moingon ka nga Lord. Tanang tagai ko kuan Ginoo. Dapat na po kay gibuhat. Pero kasagaran sa atong mga gipang-ampo us Ginoo, baliktad katong gi-share nga bersikulo nga niingon diha nga nag-ampo mo
nga malangay pag-abot ang mga katalagman, pero ang inyong binuhatan, mao'y nagpadali hinuon ni ini sa pag-abot. Tinuod mo na. Munang bantay ta. Oh, introduction ba to? Adto na ta karon sa pulong sa Ginoo. Adto ta mga igsuon sa 2 Kings chapter 21. And isa-isahon na ni nato. 2 Kings chapter 21. Ay no, Second Chronicles. Anong? 2 Chronicles chapter 21. Okay, basahon ako. Si Josaphat namatay, gilubong sa lubnganan sa mga hari dito sa Jerusalem. Si Joram ang iyang anak, maoy mipuli kaniya sa paghari. Now, tanaw na ko. Kini si Jehoram, anak siya ni Josaphat. Kini si Josaphat, anak ni King Asa. So kaniadto paghari ka ang pag hapit ka mamatay, ang mahimong hari imong anak labi na ang kamagulangan. Mo na imo puli nimo. Pag namatay na po na nga hari, mo puli gihapon ang iyang anak. So sa ato pa kini si King Asa, king ni siya, namatay si King Asa, puli si Josaphat sa pagkahari niya, namatay si Josaphat, napuli niya si Jehoram. Si Jehoram, doon na siya mga igsuon, dili ra kay siya ray anak, may mga igsuon sab siya. Ningon diha nga naa siya igsuon. Sa verse 2, may mga igsuon si Joram nga sila si Azariah, si Jael, si Zacharias, si Azarias, daw ka Azarias ni. Og si Michael, og si si Saphatayas or saan ni? Sa pagbasa ni, basta kay mao na iyang pangalan, Saphatayas or Saphatias. Sa verse 3, gihatagan sila sa ilang mga amahan og dagkong mga gasang salapi, bulawan, og mahalon nga mga kabtangan, apan or uban sa kinutaang mga syudad sa Juda, apan gihatag niya kang Jehoram ang gingharian kan siya may kamagulangan. So ayaw pag-una, importante kaayo ang meditation makuha ninyo. So nganong ang pagkahari dito gihatag ni Jehoram kay siya maguwang? Sabta na to? Pero ang iyang mga igsuon gitagaan pog mga lungsod. Imagine, nasod man ning gihatag. So, ikaw ray mahimong presidente, ang uban imong mga igsuon tagaan lang nako probinsya. Ingana ha? O ikaw, imo ning probinsya sa Cebu, imo ning probinsya sa Bohol, imo ning probinsya sa Negros. Ingana. Pero kini si Jehoram, siya mo'y hari gyud. But bantayan nato nig-ayo kay kini si Jehoram na angkon niya ang gingharian tungod kay siya'y maguwang. Pero maghisgot na ganitag pagkamatarong sa kinabuhi, gunit sa hustisya, kaalam sa pagdumala, layo kayo ni Jehoram sa iyang mga igsuon. Usay kita mga ginikanan, suportaran na ito kayo ng mga anak natong nag-school lang di magtinarong. Kung kanahin nagtinarong kayo, itong kalimtan, pasagdan lamang. So, ang naay katakos, mao'y napadaplin, ang nganing walay mga katakos, mao'y, grabe, ingana ang may tabo. O nahimo siyang hari tungod kay siya'y maguwang. Bisag wa siya katakos. Diyas Kristohano na ta, walay maguwang, walay igsuon. Nang magbahinay na siyuta. Hoy! Dito sa mga igsuon ga kihaanay. Former captain o ang, siguro, former captain o ang present nga captain sa barangay. Nya, puro na sila magsuon. Gakihaanay, kabay siyuta. Ay, ako'y magbuot, kaya ako'y maguwang. Kung Kristohano na ta, walay maguwang, walay igsuon. Magsinabutay ta ani. Kung bugat paras usa, o sige ato sa nang iampo, di isa nato na desisyonan ron. Nya ampo Lord, tanduga siya Ginoo. Si ato na lang kanon kaya rong mahuman na taan na. No bago lagi ka na iko kakilat nga na. Iampo sa verse 4. Sa dihang nakasukad na si Joram sa iyang pagkahari puli sa iyang amahan, gipamatay niya ang tanan niya mga igsuon, ingon man ang pipila sa mga kadagkuan sa Juda. Tanawa ng iyang gibuhat. Dili pa ba di ay nimo paigo Jehoram nga ikaw mao na nag-iyas nasod? Imong mga igsoon labaw pa nimo katakos, pero dili sila pwedeng mahimong hari kay ikaw mo'y maguwang. Karon na nimo ang pabor kay maguwang ka, imong panoong gipangpatay ning imong mga igsoon.
Usahay kining gihimo tang maguwang aron matimantas mga igsoon, mga manghod. Di kay nahimong maguwang. Wala to, pagdali, urere, ha? Nga naon ng mga manghod. Hala, no? Ayaw nilingi dayo ni ate. Bantay ka o niya ate, giwali yung pastor. O yan, ingo diya. So, sa verse 5, si Jehoram nagpanuigon og 32 sa iyang pagkahimong hari og naghari siya sa Jerusalem sulod sa 8 ka tuig. No, your life after 8 years. Mao na ni. So 32, naghari siya og 8 ka tuig. So 40 ang iyang edad. Nahunong ang iyang pagkahari. Sabta na to? Unang nabuhat niya gipamatay niyang mga igsuon. So kay napatay man niya, giilugan po niya sa iyang mga bande. Sa ilang mga bande. Amen. Verse 6. Nagkinabuhi siya sama sa hari sa Israel og sa ingon sa gihimo ni Ahab kay naasawa man niya ang anak ni Ahab. Sa laktod nga pagkasulti, kinis Jehoram, iyang papa nag-alagad sa Dios. Pero si Jehoram wala ni alagad sa Dios. Gani mitalikod siya sa Dios og nisimba ni Baal. Kaningon man ang Bible nga nagkinabuhi siya sama kang Ahab. Si Ahab nagsimba man ni Baal og nitalikod sa Dios. Sa mga wala kailag Baal, mga Diyos ni siyang mga hinimo sa kamot sa tao. Gibuhat niya ang dautan at tubangan sa Ginoo. Ayo, asa niya gibuhat ang dautan? Pwede kang mubuhat og matarong sa matas tawo. Pero sa tubangan sa Dios, o sa may atong ipanghimo, kung ikaw na lang o sa kaon sa maka. Sa atubangan ni pastor, sa atubangan ni Brad, ni sister, ni deacon, ni elder. Sa atubangan sa tawo, nagbuhat kag matarong. Pero sa atubangan sa Dios, sama kang Jehoram. Pakitang tao. Tanaw sa mga tao niya, matarong kayo ni nga hari. Pero kung siya na lang usa, nagbuhat siya, butang, wala kay muti sa Diyos. Muna ningon diya, gibuhat niya ang dautan at tubangan sa Ginoo. Because useless kayo nga nabag-o kas mata sa tao. Sa mata sa Diyos, wa ka nabag-o. Labi, nagwa ka nabagos mata sa Diyos, wapo ka nabagos mata sa tao. Kana moingon ka, Lord, bag-uha ko. Pero ang imong ipangbuhat, padayong mudaot nimo. Lord, muusos akong dugo, pero pamahaw, paniutok, panihapon, midnight snacks. Humba. Pare atong imong giluto, ma'am. Nalimot yung kung taas kong dugo. Pag nga na, hala na nuluntulon na hinumdum sa oras ng alas 12 na. Verse 7. Apan wala puuha sa Ginoo ang kaliwat ni David tungod sa kasabutan nga iyang gihimo uban kang David kay nakasaad man siya nga hatagan niya sumusunod nga maghari hangtod sa kahangturan. Si Joram patay tanan niya mga igsuon. May mga anak si Joram pwede po ning patay tanan kay nagbuhat magdautan. Pero dili pwedeng patyon sa Ginoo tanan kay naam sa isaad sa lulo ni Jehoram nga si David nga dili gyud niya kuhaag kaliwat nga mahimong hari. Nasabtan na to? Verse 8. Sa panahon ni Jehoram, ang Idumya mialsa batok sa Juda ug nagtudlo sa ilang kaugalingong hari. Listen. Time sa papa ni Jehoram, kining Idumya way hari. Na ilalom ni sa pagmando ni King Jehoshaphat ang papa ni Jehoram. Pero sa time ni Jehoram, ang Idumya mialsa, mirebuilde batok niya. Hibawa na to mga igsuon kitang ginikanan, kanunay yutag pangutana sa tong kaugalingon. Kay daghang mga panahong nagrebuilde tas Ginoo. Munang ipakita pud sa Ginoo, do na putay sakop sa pamilyang magrebuilde pud nato usahay. Or kanunay na lang. Muna mayon kang, anak, badlungon na kayo ka. Mingon po yung mga anak, badlungon kayo po ka ni Lord. Ako'y ulawa. Na? Sa verse 9. Unya sa Jehoram, uban ang iyang mga kapitan o ang mga karwahe misulong sa Idumya, apan na serkuluhan, gilibutan siya o ang iyang mga sundalo. Sa pagkagabi, miikya sila, busa ang Idumya, nagpabiling gawas sa pagmando sa Juda, hangtod ni ining adlawa. Niadtong panahon na, ang Libna misukol usab kaniya, kay gisalikway man niya ang Ginoo, ang Dios sa iyang katigulangan. Grabe daghanan na manuon ng nisulong niya. Daghan niya abot, problema siyang kinabuhi.
Usay mga igsuon kanang kining mga problema, mingon diha tong kinahanglang natay sound mind, makailata og unsa ning problemahang niabot. Unsa man ni? Testing ra ba ni nako? Pagpalambo nako ni, pagpaduol nako ni sa Ginoo, process ni sa Ginoo nga palambuon ko, or na ako'y gibuhat nga wala kay mutis Ginoo. Muning nag-abot-abot ni. Ang idumya ni sulong nga kaniadto sa time ni Josaphat, naghatagan ni bulawan ngadto kang Josaphat, iyang papa. Pero kini na siyang anak karon, gisulong siya sa idumya, unya kinagrabihan. Hangtod nga, padayunon sa nato mga igsuon. Ang libna misulong na pod. Verse 11, dugang pa gitukod niya ang mga halaran sa mga Diyos dito sa kabungturan sa Juda, og gipanguluhan niya ang mga tao sa Jerusalem sa pagsupil sa Ginoo, o gipasalaag niya ang Juda. Kini mga hari, mga igsuon, pag dili Kristohanon, parehan ni, wala nakaila sa Diyos. Iyang tingog mo'y masunod. Baal tatalan simba. Ug naay dili mo simba ni Baal, patyon. Sigurado. So bisag in love kayo sa Ginoo, manalipod na lang silang kinabuhi. Di man masugot mapatay. Mauna nga, mualagad na lang. Nga, di mo pagpabakuna, tugsukon ka sa... Napoy mga ingana, no? Pinugsanay na. So, tanang tao ni talikod. O nisimba na si Baal. Ni Baal, tungod kay si Jehoram, mauman ang nag-order. Nagsugo. So, grabe, naghanang sala si Jehoram sa iyahang 8 years. Next, verse 12. Unya may sulat nga miabot kaniya gikan sa propeta nga si Eliseo nga nag-ingon. Diha na. Nag-ingon ang Ginoo ang Diyos sa imong katigulangan nga si David, wala mo sunda ang pagkinabuhi ni Josaphat nga imong amahan o kang asa nga imong lulo hari sa Juda. Gisunod mo hinuon ang pagkinabuhi sa mga hari sa Israel o giingnan mo ang mga nagpuyo sa Juda giangin mo ang mga nagpuyo sa Juda sa pagsalikway sa Ginoo o gipamatay usab nimo ang imong mga igsuon nga mas maayo pa kay kanimo. Ngano po ka na mga igsuon, nga mga tarong, nga naay katakos, mo manuoy kasilagan, o mahinuoy kasinahan. Wadyo'y kalinaw ang nasod. Verse 14, tungod niini, dakong katalagman ang ipahamtang sa Ginoo kanimo, og sa imong katawhan, lakip ang imong mga anak, mga asawa, og tanan mong mga kabtangan, grabing gulpihan ng gini. Wa si Lord, pag maningil mga igsuon, ikaw ray gabuhat og sala. Ikaw lang sa imong family, ikaw lang. Pero sa singil, sigurado. Apil imong mga kabtangan. Ikaw lang ang dato, nagbuhat. Sa verse 15, mag-antos ka grabing sakit sa imong tiyan, hangtod nga mulugwa ang imong tinai. Cancer. Verse 16, o giaghat sa Ginoo ang Pilistihano ni apagyod. Humana tong libna, humana ang idumya, niya na pod. Kanabang nagsakit siya, ni sulong pag yun mga nagpalibot ng mga nasod. Nga kaniadto nagkurog ni siyang tatay. Kining mga nagpalibot sa nasod sa Juda, nga giharian ni Jehoram, sa milabay nga termino, sa milabay nga hari, nga iyang papa, nagkurog ni sila. Kadi basta-basta si Josaphat. Si Josaphat lang naman ang taong kanunay nagdepende sa alagad sa Diyos. O sa isulti sa alagad sa Diyos, sulong sila. Ayaw sulong, di siya musulong. Although dili perfect si Josaphat. Sabta na to? Ningon sa verse 16. So, ang Filistianon o ang mga taga-Arabia nga dool sa mga Ethiopianhon. Aron masuko sila kang Joram, gisulong nila ang Juda o gidala ang tanang kaptangan sa ilang nga ilang nakaplagan nga kaugalingon sa banay sa hari, ingon man ang iyang mga anak ug mga asawa, busa wala gayoy anak nga nahibilin kaniya gawas kang Ahasayas ang kamanghuran niyang anak. You see? Kita na to ang harvest. Kita na to ang panghitabo. 8 years ra niyang
tanom og dili mga maayong binhi. 8 years lang. Kadaghan ni siyang gibadlong. Kini si Jehoram, grabing binadlongay ani sa propeta, pero di gyud siya. Di gyud siya. And many times mga igsoon, ikaw ug ako, pag nakadungog sa pulong sa Ginoo, praise God, amen. Nga na lang ta. Mura bag, tinuod na. Mura ratag mo uyon. But magbantay ta kay na ay warning. Sa verse 18, human niini gipaantos siya sa Ginoo sa usa ka balatian nga walay pagkaayo diha sa iyang tiyan. Cancer. Sunod nga nahitabo verse 19. Sa pagkatapos sa 2 ka tuig, 2 years. Milugwa ang iyang tinai og namatay siya nga nagantos pag-ayo. Nindutan ang kuhaon tas Ginoong natulog lang. Muna na kuhaos Ginoo mangreklamo bagyod to. Wala man ka nagsakit doy. Nga naman. So na gusto niyo walang pantuson. Nindutan na no, Lord, kuha ako Lord nga kanang relax lang, tulog na ko unya. Stable na ang akong family, stable na ang akong mga anak. Nga na bitaw? Nga na Lord. Okay Lord? Okay? Tubag. Sa pagkatapos sa 2 ka tuig, patay gid siya. Ang katawhan niya wala magdaob aron pagpasidungog kaniya sama sa mga daob nga gihimo nila alang sa iyang katigulangan. Na ay unsa itawag anang inig lubong sa army magpabuto 29 gun? 21 gun salot. Pabutan. Muna ipaghatag nila kanang pasidunggan nila katong kabayanihan nga gihimo sa taong namatay. Na sila 21 guns salot. No? Gani is pagkamatay sa atong presidente, grabe kayo, no? So si Noynoy Aquino, sa iyang pagkamatay, grabe nagsubo tibok kalibutan. Tibok kalibutan ng Pilipinas. Napay uban nga sublaan kabalaan. Mayang gyung, "Oy na, Myra." Kabantay mga taong dali ra kay makahukom. Grabe na sila, mas balaan pa kaysa sa Ginoo. Oy katupong sa pagkabalaas sa Ginoo mga igsoon. Verse 20, humanata. Sa panuigon, nagpanuigon na siya 32. Sa diyang misugod siya paghari og naghari siya sulod sa 8 ka tuig. Namatay siya nga walay nawili. Ayo. Gusto ka mga igsoon na niya itong barangay. Huy, namatay si Kwan. Praise God! Lord, thank you, Lord. Ito bago niya mong pagampo. Gusto kang maging hana ang mga tao? Malipay sila, mamatay ka? Gani, bisag dautan pa mo yung mga kuha, Lord. Bisag maot og binuhatan, bisag grabing pagpagkasala. Nga nung imong gikuha, Lord. Naigipost sa Facebook mga igsoon, niingon siya nga. Pag ang tao na problema mo, ingon dayon, Lord, kuhaan ako. Ug mutubag pa ang Ginoo, mo ingon gud siyang, oy doy, kinsa nag-ingon nimo, ngari ka dako padong. Si Satanas mo itaw ka. Kana galing mo ngandoy kag kuhaon kas Ginoo, wa kay nimo nahatag ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wa nimo nahatag imong kinabuhi sa Ginoo. Wala ka nagapangalagad sa Ginoo. Imong gipambuhat puro pagpakasala. Why simba-simba? Di magpasalamat sa Diyos. Pag nagproblema na, kuha ako, Lord. Gato, kag dito ka paingos langit, kuhaon ka? Ug mutubag lang ang Ginoo, anak di ako'y mukuha nimo kay di ka taga diri. Ang akong kuhaon, ang akong anak. Kamo mga amahan, musundo sa inyong mga anak dito sa Wisdom School. Asan ang eskwela inyong mga anak? Sigurado mong inyong anak niyong dalog uli. Nagtagbo ni si ati tata dito ni Hana sa eskwelahan. Ang iyang gidala si Janjan, anak ni Ma'am Nisel. Pareho raman bitaw ning anak. No? Muna mag-ampo ni mga pag mubati nagproblema, mubati nagkalisod, mubati balatian, mubati nagbulagan na gani. Magmaoy na dayon niya mayo, Lord, kuhaan ako. Og mutubag pang Ginoo, anak. Dili ako'y makuha nimo kay di ka taga dire. Si Satanas mo itaw ka. Grabe kayo na, no? So, walay nawili niya mga igsoon. Gilubong nila siya dito siyudad ni David.
apan dili sa lubnganan sa mga hari. Na? Wag, yun siya kapasidongge. Now, ato ning i-summarize mga igsoon, kay mauli na ta. Praise God. Kabalo ka, 8 years lang to, tanan nga iyang gipangbuhat, while naghari pa siya. Within 7 years, grabe kayo niyang lipay siyang kaugalingon. Sa pagbuhat o pagpakasala, palayo siya sa Ginoo. In 7 years, balik-balikan siya sa propeta, badlungon. O magkina-timingan pag yun, ang propeta mo yung ipadakop tingali. Sige, ragid siyang ibadlong for 7 years. O niya, ang tanan nga gisultis propeta niya, murag baliwala na niya kay, ingon ka, silutan ko, ingon ka, may ngana ko, ingon ka, 7 years naman lang ron, wa pa man. Munang ang tao, kumpiyansa, magsigig pakasala, tungod kay, may nga siyang, nahitabo man. Huwat lang, hapit na. Pag abot sa 8 years dito na, so good. Idomya, so long. Usa tong usa? Libya? Libna, sulong. Filistianon, sulong. Arabian countries, sulong. Plus Balatian, boom. 3 years, 2 years. Ang tod nga ni gawas, yun ang iyang tinae. Sa dihang ni gawas niyang tinae, ningon diya, namatay siya o wag yun nawili. Nga naman, i-blame siya kapil sa mga tao. Gusto ka pa sinunggan ka na mo, ikaw mo'y nakaingong na yung anime. Gusto mo alagad sa Diyos, pero ikaw mo'y nagbuot, kaya ikaw mo'y hari na yung anime. Naapil mi sa kastigo, naapil mi sa kalisod. Kastigo o gayo nga itong nasod, kaya ikaw nga nangulo na mo, wag ka nagtinarong. So pagkamatay niya, way nawili. Gani. Sa diyang gilubong na siya dito, bisag asa na gilubong. Wala siya gilubong sa lubnganan sa mga hari. Nakaroon po, na-i-issue mga igsuon mo yung, pila-apil mo ng lahig tinuuhan, pag namatay mo, di mo ilubong. Sukat sa time ni Jesus, na ay wala na lubong? Taka lubong. Pastor, dili ilubong atong, yung problema mo nagasa kay lubong, si Jesus, gilubong sa lubnganas mga kriminal og na naghikog og mga dato. Dili importante ang imong lubnganan kay biyaan na nimo sa adlaw pagkabanhaw. Manghuwam naman yung lawas dito. Now listen. Your life after 8 years. Kristohanon man ta. Tingali sa imong pagbuhat karon og matarong lisod. Nagsugod ka sa unang tuig, daghang mulutos, daghang mo BIBI, daghang mo butang-butang, daghang kalisdanan, daghang pagsulay, daghan. Sa ikadong tuig, mas didaghan. Sa ikatulo, sa ikaupat, sa ikalima, sa ikaunom, ikapito, kinadaghanan. Ba't paglabang nimo og ika 8 years? I mean, wala na ko tagain nagkapanahunan. Nagbase rata sa Kajehoram. Kay pwedeng ugma na dayon ang imong harvest. Pwedeng ugma na. And that is why butang og ayos huna-huna. Kung tagaan ka ni Lord og kapanahunan, unsaon man nimo ang imong panahon. Magtanom ba ka pariha, magbuhat ba ka, nagtanom ba ka mga binhi. Sama sa gibuhat ni Jehoram, nagtanom og hangin. Og ni ani siya bagyo. Naani mo ang desisyon. Because ang mga tao nga naa sa palibot, normal nilang magbuhat og sala kay wa gani sila kabalong supak na sa kasuguan sa Dios. Pero nimo abnormal ka og mubuhat ka ana because nasayod ka sa kamatuoran. Dili ta normal. Kung ato nang buhaton kay naa ang kamatuoran. And sa umaabot kay balo pagyutag unsay dangatan, ngano man gisulti ni Lord ang resulta. Before may tabo ang usa ka butang, isulti daan ni Lord. Isulti daan ni Lord. Naanay mga pulo nga imong gibasa, naanay magwali nga grabing sukua, pani sa kanunay. Wala jud Domingo nga nang malipayon ka, magwali pastor nga kanang may gugmaon kang nagwali. Pastor, wala jud Domingo nga kanang maginaksanon kang kana bitang murag
Murag awit, Pastor, duya na ako sa imong pagakos. Wala nga nang wali, Pastor. Puro na lagi kasuko yung wali. Oy, layas na ning dapita ba? Hala. Sa tinuod lang mga igsoon. Magdepende. Ayaw nagsiguna-huna itong nilabay, ha? Ayaw na to. Di na nimo itong balik. Ba't na pa kay chance karon sa umaabot? Karong adlaw, karon nimo nadungog ang imuhang pulong kamahitungod sa paghari ni Jerome, o karong adlaw isipang magsugod kag hari sa imuhang kinabuhi. Unsaon man nimo pagdumala ang tanan nga naa nimo? Si Jehoram gipatay niya ang iyang mga igsuon. Ikaw pwede nimong patyon ang imong kadasig, ang imong pagsimba, patyon nimo imong paghigugmas Ginoo, patyon nimo ang kalipay sa pagbasa sa iyang pulong, ikaw mo'y magbuot. But hinumdumi ni dunay harvest sa umaabot. And si Jehoram ni simba siya ni Baal, ni simba siya ni Astarot, ni simba siya ni Balok, ni simba siya sa mga Diyos-Diyos sa dumihanon. But niabot ang panahon, gipadadaan siya og sakit. Pwede usab na, ngayon mong talikdan ang Diyos, kay unahon ni mo kanunay ang panginabuhi, ang pangwarta, ang bisan unsa. You know what? Ingon si Lord, makatrabaho ka mo sulod sa unom ka adlaw. Ang usa ka adlaw ihatag sa Ginoo. Wa ko'y labot kung ikatulo ka adlaw imong ihatag sa Ginoo. Basta kay imong ihatag sa Ginoo. Pero kay sa ikatulo ka adlaw wala man ta diha. Sa unang adlaw wala man ta. Karon man ta nagtigom. Karon ihatag ni sa Ginoo. Ang nagtanom og daghan mag-ani og daghan. Ang nagtanom og jutay mag-ani og jutay. Pero kung kadaot imong gitanom, gamay nga kadaot imong gitanom, ani gyapon kag bagyo mga igsoon. Galatians 6:7-10. Ayaw. Galatians 6:7-10. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagis pagtuong makalimbong kamo sa Dios. Ha, ingos Jehoram, buhaton ako ni, wa kita ang Dios. Pero sa tubangan dahil sa Diyos, siya nagbuhat. Ang ipugas sa tao, mausab ang iyang anihon. Ayo, ang ipugas sa tao, mao iyang anihon. Lord, akong sugar, Ginoo, dili unta mo taas. Sige kag inom og kubra, kape, tanan. Ang ipugas sa tao, mao iyang anihon. Hello? Kabantay ka mga igsoon, magtanom kag kamatis, bubuan po ni mong sundroks kada buntag. Ha? Maayo imong pag-ampo, pero imong gibuhat, di maayo. Verse 8. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no, niyang mga tinguha, gikan niini mag-ani siya kamatayon. Mao na ni si Jehoram. Amen? Kung magtanom siya diha sa espiritu, maani niya ang espiritu, o gikan sa espiritu, maani niya ang kinabuhing walay katapusan. Sa verse 9, busa, dili kita magtinapulan, lingian ang nasimuntapad na ayaw pagtinapulan. Kusgag sulti, kay wakadungog. Busa, dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kon magmadinasigon kita, muabot ang panahon, nga makaani gayud kita sa bunga niini. Wow! Nahatay maani! Pero katong gibuhat di maayo, na. Sa verse 10, busa samtang may kahigayunan kita buhaton nato ang maayo ngadto sa tanang mga tao, tanang mga tao. Labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Sagdi lang og dili maayo ilang buhaton nato, basta kay atong buhaton para nila maayo. Di kay buhatan kanila dili maayo, imo pong sukliag di maayo. Kung balikason ka, balikason po nimo. Oh, singgitan po nimo siya. Hala no? Kabalo ka mga igsoon, dali kayong memorization ang verse. Kung sagpao nimong wala, ipasagpa imong tuo. Dali kay na memorization. Pero suwayag na isagpa be. Di ay ka na ako diha masakpan ng atong pagkakristohanon ani. Diha na masakpan. Amen? Unya kung makadungog ka, kung dauton ka, balusig, God bless. Sagdi lang. Masig. Nga na lang. Pagkadungog ni mong gidaot, ipakaulawan ko, pastor. Ipatawag dyan na ka ni pastor.
Pabarangay yun ni naka. Makaulawan ko. Kabayad yun na ako danyos. Sa may gisultis Biblia, paubos. O sige, pagpaubos. Di, pastor, ikaw pastor. Musugot rin ka, hinguton kag iti, pastor. Si pastor, payawayon. Sige lang ka, kiha dito. Pag kiha dito, nabaliktad na. Kaya dito sa barangay, may mo siya pa sa iluwa ko, nakasala ko. Pero iniglibot-libot na niya sa mga silingan. Grabe siya. Ako na lang nagpaubos. Kaya grabe siya, bisag siya sa laan. Grabe kay baba. Nga na. Ikaw na yung nasalaan. So always nang ibutang sa imo huna-huna. Si Jesus walay nahimong mali. Tanan nga mayong binhi iyang gitanom. Pero sa mga mata, sa mga taong sinahan, si Jesus sayop ra gihapon. Gani gingan lang siya giyawaan. Amen? Munang naay manghingalan ni mong bisag unsa, sagdi lang na sila. Ano man? Walay ipangalan sa imuha nga mo dulot diha nimo. Kung ang imong pagkinabuhi nakapahimuot sa Ginoo. Ang mga Israelita tungloon ni Baal, ay ni Balaam. Pero kay ang ilang pagkinabuhi gipanalanginan sa Dios, ang tunglo dili makaabot sa ilaha. Magbalik panoog disagikan. Amen. Warningan lang mo nako. Ayaw ka sige ampo anang imong sakit sa tuhod, unsay mga sakit nato ron. Sakit akong likod, sakit akong hawak, sakit akong suwang, sakit akong ngipon, sakit. Ayaw sige huna-huna ng sakita. Huna-huna ag unsay imuhang sala nga nahimo. One time mga igsuon, arthritis na ganito. Arthritis lang to, sakit kayo. Nya arthritis o nya murag ang ngabil ng liki-liki. Nya samtang nagampo na, ampo. Pakita sa Ginoo, palayan nga walay, tanom nga palay, ug buak na kaayo. Doon na di ay siya pagdumot. Naade ay siya kawilis ng labay. Naade ay siya tawo ng gika. Nga pa niya napasaylo. Uli nami, pagpasaylo diha. Kaya para asa ni among panahon mo, anhin may mag-ampo may ayuhon ka. Naade kay kitapigan. Wa kay mutis Ginoo. So hopefully mga igsuon karon, enough na kaayo ang mga pulong nga atong nadunggan. Magpaabot na lang ta sa umaabot ng mga kapanahonan. Ako excited ko sa harvest nga ihatag sa Ginoo. And I thank God nga kung makasa ko sa Ginoo, automatic panton dayon. Dili sama kang Jehoram, nagkumpiyansa o nagpadayon sa pagpakasala. Kaya nagsalig, dugay pa maabot ang silot. Gani iyang una-una, walay silot. 7 years na ron, walay silot. Kumusta man ta sa atong panghuna-huna mga igsoon? Hinaot ng pampamalandungan natog ayo mga mensahe karon. 8 years from now tan-awa og unsa ka. Ayaw lingi sa imong 8 years nga nang labay kay mag-uol ka. 1 year ni labay, kahapon ni labay mag-uol ka. Tan-awag unsay ugma. Malipay ka mga igsoon. Let's close our eyes. Let's bow our heads in prayer. Ginoong Diyos, nga labing gamhanan, salamat sa mga pulong Ginoo nga imong gihatag nining kabuntagon. We pray, Father God, nga ang mga pulong gamiton nimo sa matag adlaw mahimong pasidaan diri namo, O Dios. Kining mga pagsulay sa kinabuhi, mga problema, mga trials, Lord. Nag-abot ning mga makalibog nga mga panghitabo. But bisan pa man niini. Ingon imong mga pulong, dili kami magtinapulan sa pagpugas sa mga maayong buhat. Tungod kay maabot ang adlaw, makaani kami niini. Salamat Lord, ganining mong adlaw, hingpit usab ang imong pagpukaw kanamo. Nga sa matag karunugon magbabinantayon kami nga di mi makatanom og liso sa kadaot. Tungod kay ang imong pulong dili mamakak nga nag-ingong makaharvest gayud kami. And thank you, Father God, sa grabing favor nga nag-abot sa kinabuhi ni David. Nga mo'y nahimo namong panaminan tungod sa mga maayong binhi nga iyang gitanom. Nag-abot-abot ang mga blessing, nag-abot-abot ang mga kadaugan, nag-abot-abot Ginoo. Ang pagligon, ang
nahimong gamhanan og ayo ang nasod tungod sa mga maayong binhi ngayong gitanong. But sa pag-abot na sa time ni Jehoram, nasugod og sabod og tanom ang binhi sa pagkadautan. And Father, dili paunta pod ulahi sa among mga kinabuhi. Nga every time mo dangop kami nang imong mga pulong sa paghigugma, nagsamad sa among mga kasing-kasing, nagbadlong ka namo. Because dahigugma ka namo, Ginoo, og dili ka gusto nga in the future maulawan ang imong pangalan, kaya mga taong muingon, Kristohanon maghana siya, nganong naingana man siya. Di ka gustong maulawan imong ngalan. Munang gusto nimong sa unahan, maangko namo ang kadaugan, mga pabor ug panalangin. That is why karon patamon numon minimo sa mga maayong binhi, Ginoo. 8 years gikan karon. 7 years, 6 years, 5 years, 4 years. Or ugma na, Ginoo, gikan karon. Duna na may harvest nga madawat, Ginoo. But dili usab namo ilimod nga makadawat man mig mga consequences, Lord, sa among mga mali nga mga desisyon ug mga buhat. Dawato namo ni agig pagpanton ug mapaubsanon gihapon kami nga magpadayon sa pagsugod, sa pagpugas, sa binhi, sa pagkamatarong, Ginoo. Salamat o Dios imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong grasya. Salamat sa mga katawhan nga niya. Mga ginikanan, mga batanon o Dios, salamat kayo. Ayaw kami pasagdi, Ginoo. Yes, pwedeng baliktaron ang mga panghitabo, pwedeng baliktaron ang mga balita, Ginoo. But ang imong balita, maayong balita, ang imong mga pulong, walay pagkabaliktad sa among mga kinabuhi, Lord. Walay gahom sa kangit-ngit, Ginoo, nga kayang mulumpag sa pagkamatarong, nga imong gipasulob diri kanamo, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Angayan ka namang balikan aning tanang pagsimba, dungog ug mga pagdayay. Ang angayan, Ginoo.